tungod sa kainit karon luto tag sayote pas siya ipay ga adas lamas. So mo ni init ang kalaha ato anang ilunod ang matika ug butatog sabaw ni sayote no ato ang pa o karon ato ang ilunod ng ahos ug bombay. So grabe na inita o idason din nato ang sardinas sana dala pang taklob. So dahani ka sardinas para lapuyot siya nya karon butangan tog sabaw ro sayote para higop-higop ta sa kainit sa panahon. Luto gid utan para lingkod natong lawas. So mo ni ato nang giukay og ingon ang napay duga sa sulod sa lata atong butang tubig atong gilugo kay para matilog gyud siya kag dito tulikon anugol man uban naman nas gasto. So mo na ni ato nang giukay kanto pagayo paabot lang sa dere gamay paabot ta gamay. So mo ni ang kalayo mo ron magmangaway ang kalayo sakit ta bang kayo mo ni sila ako mga tropa no mga tropa pips nato. So akong giduso kay ang kalayo mamahit man ug mao na ni ato na ni ilunod ang sayote kay parte ng gutuman magdali na ta ani ato aling majik-majikog luto ron. So atong ukayon kay para makatag ang sardinas sa lawas sa sayote. O mao na si Tia Ipay Podari nagbuga pa siya kahoy kay lantaw niya wa man ang kaayo ipoy sugnod pero naglantaw pa siya sa babaw kay signay mahulog nga tuko. O mao na ang pinutol ng kahoy iya nang gibutang sa lalom ug atong butang sa tubig. So mao patang na tog patis para dili luspad lang taw ba kay ug luspad lang taw mura pug nakuyawan murag nahulog ang sayote. So butang na tog bitsin ug karon medyo pa lagdos og gamay so pwede na to ning makaon.